Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon, kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay maila ang tibuok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubut-on sa Dios, kay tagbaon niya sila. Bulahan ang maluluy-on, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubut-on sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung biyay-biyayon ug daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Maglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga naiuna kaninyo.